Brother and ka-sisters. Brother and ka-sisters. So, mga brother and ka-sisters. So, mga ka-brother and ka-sisters. So, mga ka-brother and ka-sisters. So, brother and ka-sisters. So, ay, mga ka-brother and ka-sisters. Mga ka-brother and ka-sisters. So, ka-brother and ka-sisters. So, for today's video, gagawin po natin. Doon po kami magsisimba sa Kalinan DIY. So, very excited na. So, ako hindi pa lang kaya subscribe sa YouTube channel, mag-subscribe at i-click nyo din na nga kaya petition para update kayo sa video. We warmly welcome all first-timers and regular visitors on this service. We are no ordinary church. We take God's word and make it our mission to win the lost and disciple the saints by all means. How do we carry the banner of revival in these last days? First, house churches. We pattern everything from the Bible. City Hymn is a modern book of Acts where we prioritize evangelizing to the people, be it in their houses, villages, mountains, workplaces, schools, just wherever they are. Our heart is to bring people to Christ, to deliver them from darkness to light, to bring the message of hope and salvation. Simbalay. Nothing can stop us from worshiping God. No diseases, natural calamities, or any persecution can hinder the Church of Jesus Christ. The Church is not the building, but the people. Simbalay is our modern-day upper room where Jesus met His disciples for preaching the Word and fellowship with one another. In front of your television, computers, laptops, or mobile phones, remember that wherever you are right now, if you are willing to invite God and be intimate with Him, you are a simbalay. You are the temple of the Holy Spirit, so you are the church. Invite more souls and let them join you today as you worship.
divine appointment. We live in the last minutes of the last days, where the world is bending the truth and living in lies. Our generation accepts sin and live a life away from Christ. Divine appointment is not a church activity. It is a God-ordained meeting where He will meet His people and change their lives for His purpose. The Apostle Paul had an appointment with God for 3 days. We also have to do the same, to spend time with God and dedicate all our attention to Him. Divine appointment is changing many lives, from addiction to freedom, depression to joy, brokenness to fulfillment. If you have not joined a divine appointment yet, we encourage you to join. Na kung angga uram imong balyon maro dati akong binuhatan sa una nalunod ko sa drugs sa shabu number 1 shabu sa sigarilyo sa isa ka adlaw makaurot kog 3 kakaha 4 kakaha maurot no grabe akong kinabuhi sa una even sa pag inom klase-klaseng ilim noon halos di na ko matulog kada adlaw tungod sa mga bisyo napay sugal to casino sa bungan sa dihang may divine appointment with God ako siyang gitistingan kaya kung gusto sa akong pamilya matarong ko gusto na ako ma-restore ang akong pamilya pero dili na ako kaya sa dihang naka-divine appointment ko sa Ginoo almost halos tanan na akong bisyo nangawala hinay-hinay proseso giwala ang akong bisyo sa Ginoo ang sa shabu nawala ang sa sigarilyo giwala ang inom giwala pati ang akong asawa akong mga anak lipay kay sila kay kita nila ang papa nga nabag-o kada adlaw dako akong pasalamat sa Ginoo kay walay imposible sa Ginoo kung drug addict man ka pwede kayo kang baguhon sa Ginoo. Pwede kang gamiton sa Ginoo. Dating uram sa una, karon gibago sa Ginoo. Naimo ng pastor sa Turil. Grabe kayo ka milagroso ang Ginoo. Baptism. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Mark 16:16. Baptism is an outward act of an inward change. We glorify God for all the souls He saved and transformed. All these people understood their calling and made a decision to follow God all the rest of their lives.
Holy Spirit University. After the divine appointment, the people will be trained on how to live a life worthy of Christ. This university will transform the new believer into an equipped leader. There are no members in this church. All of us are leaders. HSU is our platform to teach the heart and word of God. Kodi ay si Rolando Dulia Senior, 70 years old, ug nako'y Liba Kabuk. Anak na ako sa under ni Pastor Jun Soriano sa Shepherd of Christ. Ako ning gibuhat, ako ning gidesisyonan. Kay daghan kong nakita sa church karon nga panahon, labi na katong nangagi, nga wala nagpaproseso, daghan ang nangawala. Even wala sila nawala, apan dili gid sila mahimo nga effective leader sa church. Tungod kay kulang sila sa kaalam, kulang sila sa kahibalo. Na-overcome na ako akong mga problema no, tungod sa tabang pod sa Ginoo. No? Kay ako always ko nag-desire sa iyaha nga, Lord, tabang yung ko, Lord, sa tanan akong mga nga, ginihatag ng mga pagsulay sa akong kinabuhi. Sa akong pag-eskwila, wala man ko'y reward nga nadawat. Pero dako naging kayong bili sa ako nga nakagraduate ko sa Holy Spirit University. Akong itestimony karon sa inyo. Tanaw ninyo sa ako, maayong kong barong. Pero ang akong lawas, napuno na niya tahi. Ang akong heart, dili na ni siya kung kundi, battery na ni siya. Peacemaker na niya sa akong nakakabit sa akong kasingkasi. Kaya ako, namatay ko kadali sa ICU. Nang hilak ng akong mga anak tungod sa panghitabo. So salamat kayo, Lord God, nga kanang kinabuhi, nga ikadawang kinabuhi, nga gihatag nimo kanako. Ako nakadesisyon nga ako nakikubinan ko sa iya. Kaya mintas buhi pa ko, ako mag-alagad ka kami sa iya. Ordination. You are called for a purpose. God saved you not to live an ordinary life. Sittihim has raised up multitudes of leaders and sent them to the world to be an extension of Jesus. There is more to life than just waking up. You can be a revivalist, you can be a leader, and you can be a pastor. Churches. His word must be preached to every tribe and nation. Sitihim has network churches all over the Philippines and even abroad. We intercede that every city will receive their portion of revival in these last days. We raise up a network of churches in order to bring the word to everyone. As we start our service, please follow Sitihim official page, share the service link, and respond on the comment section. Be open to receive power from God as you listen to His Word today. There is revival for everyone who is actively seeking His presence. You are not here by accident. You are chosen by God for His greater purpose. Happy service, everyone. Shalom. A triumphant morning, everyone! Wow!
Welcome, welcome, welcome to our live Sunday worship celebration via Zoom and Facebook Live. Yes, welcome back everyone. And don't forget po to share our Facebook Live link to your newsfeed and your messenger. And of course, sa mga papasok sa Zoom, make sure na meron kayong correct name format. Yes, Kuya Lloyd. And grabe, another week of victory na naman ito, Kuya Lloyd. Yes. Because again, ang city here, every week may ganap talaga tayo. And walang room for idleness. Amen. Every week, every day may inaabangan. And just yesterday, we had our first ever City Him Women's Conference in Toril Gymnasium and in Almendras. And grabe, wow. Kuya Lloyd, namanjud ko dito, naka-witness ko. Ana pa si Pastor Rajani, mga luhang tinaguan ng wow. gawa. Grabe kayo. May and, mga hugot ang women. Yes, from the word of Mrs. Bishop to the ministering to the other aspect po na topic. Every, ano lagi Jude? Every aspect sa life sa usa ka woman na hisgutan good. Kumbaga package. Full package. Wow, a comprehensive topic. Yes. Super. Virtuous woman. Yes, ayan. Excited kay atanan na yun mga kababaihan rin sa city mo. Nagyun na mo ang hashtag ron. We are virtuous woman yun. Wow. A Proverbs 31 woman. Wow. Wow. Congratulations sa Women's Network oozing with fire and passion, zeal. Wow. Ang mga kababaihan nato sa Christ the Healer mo na ang dilipod na puhon papildi ang mga lion ng city here. Yes, abangan na mo na. Abangan po na siya soon. Wow. Abangan na to ang sa mga sa Men's Food Network. And of course, power kayo ng mga katestimonyahan. And I believe, dili lang to gahapon ang Women's Conference, but even today, everyone is so excited because today we are having our One Church in multiple locations. Yay! For the first time na to mag-host ka ng naka-multiple location. Yes. Baka try po na karon. Ay, simbalay man ta last time karon in multiple locations. Yes. Okay. Maka-excite na makakita po dahil dirigikan sa itong mga event, no? Or sa itong mga tapok. So without further ado, let's now go to our Zoom attendees. Yes. Ayan. So let's mag-hello tayo sa mga nandyan na sa kanilang different locations. Yes. Let's start with the... Pakaway-kaway yun sa siguro nato tanan. Okay, yeah. Sige, go. Kaway-kaway sa kumadunggan bata nila. Naka-tune in na ba sila? Kaway-kaway ang lahat ng nasa Zoom. Lahat ng nasa Zoom. Kaway po, please. Wave your hand. Wave your hand. Ayan, naka-wave na. Ayan. Ayan. Alright. So, sino una na natin i-welcome this morning, Pastor Atel? Okay. And let's have our... Kasi, Kuya Lloyd, pero tayo mga... May na-add tayo na mga new event location. Center. New location. Yeah. And I'm excited to also check and have a... Ano yun? Tour. Yes, virtual tour. Virtual tour sa kanilang mga places. So, let's have here... Dun, unahin natin ang... Okay, we're ready naman ni sila. Apo View Hotel! Hello! Ayan. Apo View 1, Apo View 2. Wave, wave, wave! Pwede mo matindog? O niya, wave, wave, wave! Manindog ang mga nasa Apo View. Ayan. Good morning, everyone. Sa lahat ng nasa Apo View, I think it's... Pastora Young's Network. Pastor Nino, Caris, Cristel, and... Pastora Pinay. Pinay. Ayan. Five networks. Hi, Apple View! Kawai kawai! Good morning, Deha. Good morning! Okay. Alright. How about the crowd from Toril Gym? Tindog ang mga nasa Toril Gymnasium! Tindog mo din ha, huwag mag-ingay kayo dyan! Wave, wave, wave! Hello, good morning! Revival morning! Dira sa Toril! Ang Toril Gym, suki na ginta diri ba? Yes! No, gikan sa conference gahapon and now another service. Wow, power at Toril Gym! Ayan! Good and now, morning dyan! Pumunta tayo another area or another site na malayo-layo! Let's go to the Kalinan!
Kalinan area. Wow. Kalinan Function Hall. Ayan. Level up din kay naka-function hall na sila. Naka-function hall atong Kalinan. Wow, good job with Pastor Mark there. Pwede pa mo tindog ang mga nasa Kalinan. Tindog ang nasa Kalinan. And wave your hands. Kaway. Ayan. Okay. And how about, of course, hindi rin magpapahuli ang nasa Almendras Gymnasium! Ayan. Revival morning sa atin na nasa Almendras Gymnasium! Nakakuha talaga ng magandang angle doon sa taas yan. Kaway! Ayan, good morning! Good morning, Revival morning! Victorious morning! Hallelujah! Ayan. And now, let's go to another area! How about the Shalom and Shalom Networks in Royal Mandaya Hotel? Wow, na sila sa Royal Mandaya! Wow, may mga pa-chandelier! Wow. Hello, Shalom! Pwede manindog ang mga Shalom? Manindog ta din, Hapi? Nindog! Unya, kawai! Give your best, kawai! Ayan, they're well organized. Meron tayong mga ushers and marshals surrounding the area. Tara. Thank you so much. Galing. Thank you so much, our Shalom and Shalom Revivalists. And of course, naapod ato ang mga katauhan na ito, mga kaigsunan na ito nga nasa Brokenshire Hall. Ayan. Brokenshire Hall. Hello. Yung Kingdom Agents of Change and Kingdom Forerunners. Hello, hello. Good morning dyan sa inyo. Good morning. Good morning. Kaway. Kaway. Good morning. Wow. Ayan. Power. And now let's go to, I think, our... How about the churches? Imagine kipa iwit sa kadali ang atong bagong lugar. Oh, yes, iwit na to ng bagong lugar. Iwit na to ang bagong lugar. Kaya ba sa mga bagong lugar, atong pinahighlight na sila? Yes. At ato, we would like to acknowledge, of course, na atong City Himtigos. Hello. / Gihing. Hello. Wave your hand there. We also there. Have Consolacion City Him under Pastor Rene. Hello. City Him Consolacion. Kaway. Maayong buntag nila kaninya. Wow. Sa Consolacion. Wow. And we also have here... I think Abunawa Nagusa del Sur. Wow. Nagadaghanan gin sila dira every Sunday. Good job. Good job. Ayan. And for the rest sa mga tapok, may I request everyone to please turn on your videos. Kahit nasa simbalay lang ang uban, no? It's okay. Just turn on your video so that makita pa rin kayo sa Zoom natin. And I think we will mention na our new location. Wow. There's new location here na na-conquer na naman ng City Him Davao. The NCCC Mall Buhangin Cultural Center. Ayan. Hello. Kayong lahat dyan, tumayo. At mag-ingay kayo dyan sa inyong mga location. Murapat, call you din pa. Ipatuyok na asa mo. Ayan. Hello. Wow. Wow. Everyone is getting ready. Yes, everyone with Pastor Ojing there. Pastor Ojing with the new hair and with the team. Wow. Yes. Wow. Congratulations, courageous and mighty warrior for the new location na na-conquer na po. Ayan. Yehey. Congratulations. Hallelujah. Next, meron pa ba? Meron pa ba ating mga other, as well? Our other... we have Sitim Jensen! Ayan. Our Sitim Jensen is with us! Hi! They are in a gym also. Manindog dira sa Sitim Jensen. And kaway! Ayan! Good morning! Revival morning there, Jensen! Well, they just had their commissioning also this week, Kuya Loy. Yes. Bishop really went there and also had a commissioning for the team. Yes. Power! Can we... Oh, we have from CFO, this is Chosen Fruitful Appearance under Emma Maslog Network. May simbalay tayo dyan. Hello there, napot sila yung tapok. CFO 288 Emma Maslog Network and 1728. Wow, yun. Kawai. Ayan. Give your best.
triumphant morning sa lahat ng nasa mga different location sa today's yes. Sunday worship celebration. Hallelujah, yeah. Kuya Lloyd. And hindi lang tayo ngayon nasa Zoom, but we are also live in our Facebook. So continue to share our news. Continue to share the link in your news feed para mag-ingay tayo sa social media. And I believe na ang dami ring gustong marinig yung word today, yes, Lloyd. To get involved with us through our Facebook. Ayan. Yes. So can I read some shoutouts here? Okay. Ayan, from Smitch Lau. Sabi niya dito, from Nicole Aton, shout out from City Him Dai, Pastor Richard and Pastora Wella, and Pastor June Soriano. Yes, and Grace Joy Kaunugan. Hello, Pastora, shout out from City Him Bansalan. Wow, hi there, City Him Bansalan. We also have Smitch Lau Amen watching here from Davao Occidental. We also have a viewer, Arian Faith Antuan, watching from Bulacan. Wow. Watching from Bulacan, wow. Power, umabot talaga dyan ang ating live. Ayan, good morning sa inyong lahat. Shout out sa mga nag-mention sa kanilang mga connected sa kanila. Yes. Angelica Dabalos, Grace Joy Kaunugan, Maris Ampon, Charmaine Odilio, Bao Alyasco. Ayan. Yes, so papashout out din si Pastor Wellani. Good morning daw from Jensan. And Christy Manuel, shout out from Malagamot. Og ana po si Francis, shout out from Turil Gym. Wow. Miski na sila dito. Shout out yung gapon sila dito sa atong Facebook kalingaw. Napoy nagpasya. Thank you Lord for everything, sabi ni Hiel Kagas, one of our viewer in our Facebook live as well. Wow. Power. Today, may shout out from City Him Kapalong, Lexi Lial. Yes. And later on, after our we'll go back as well, no, para mabalik og ka-mention ang atong mga different locations po. And at this moment, Kuya Lloyd, we would like to acknowledge as well the presence of our City Him churches all over the Philippines. Ayan. So in Mindanao, we have City Him Hingoog, Panabo, Kapalong, Tagum, Butuan, Maragusan, Prosperidad, Zamboanga, Malita, Santa Cruz, Ligos, Jensan, Matanao, Marilog, Bukidnon, and Arakan. And of course, we'd like to acknowledge our Visayas churches. We have our Cebu, Lapu-Lapu, Mandaue, Consolacion, Danao. We have our Metro Bohol, Carmen, Tanhay, Escalante, Negros Island, entire Visayas area po. Welcome, welcome, welcome to our live worship service celebration. Ayan. Hello po sa lahat and welcome and be ready. Yes and amen. So I think this is the time to have our house rules. Use the widest screen as possible. Make sure to have a loudspeaker to accommodate the viewers with you and make sure to follow the government protocols. You can participate in the preaching, take notes, and remove distractions. Be on your comfortable place and refrain from standing. Encourage your family to join the service with you. And lastly, set your mind, heart, and soul. Aim for a new and very, very, very fresh revelations for today. Yes, be excited because power na power and full pack ang word na prepared today for us. So, may I request everyone to please settle down yourself as we will proceed to our praise and worship. Oh,
Let's lift our hands towards heaven, church. Come on, continue to worship the Lord.
sang. Let's sing this with all your heart. Let's declare this song. As we declare this song, come on, let's sing. It's your time to shine. You were born for such a time as this. Such a time as this. I'm gonna say, it's your name. Come on, I'm gonna
from the curse of the law. We blind and bind all the strongholds, and every stronghold will be fall down, and every strong man, I command them to go into the abyss where they belong. I bind the rulers of darkness, the powers of darkness, even in the principalities, and I command them to go into the abyss where you belong. Satan, you are defeated fool. In Jesus' mighty name, go into the abyss where you belong. Today, I declare, Lord, and decree that your angels, Lord God, will push back the fake darkness in this city, even in the entire Mindanao. Lord, we command your angels, Lord, to station every corner, every street, and every city in Mindanao. We thank you that your word will be fulfilled, oh God, that there is a generation, there is a movement that will become a model around the world. Hallelujah. Lord, we thank you and we glorify your holy name. In Jesus' mighty name, and God's people say amen and amen. Good morning, everyone. Dalay ko ng Diyos nga katong nagdadala sa challenge, no, sa gibuhat last week ago. Don't be discouraged nga si Bishop na buhok. Milagro mo ni ako. This is the result of the mantle of fresh fire. So we have now not Bruce Willis of the Bow, but John Bieber of the Bow. And salamat og dalay gyud ang Dios. Welcome to our multiple location. Greetings from the embassy. That the God we serve is the God of war, and the Bible is the book of battle, and Christian walk or Christian faith is our good fight of faith. The good news is we will overcome. The scriptures clearly stated that by the word, by the blood of the Lamb, and by the word of our testimony, we will overcome. Dalaygo ng Dios, iyang siyang naghatag kanato o kadaugan. Nothing can separate us from the love of Christ, and we are more than conquerors through Him who loves us. We thank you, and dalaygo ng Dios. Hallelujah! We will continue to our series about the seven secrets of unlocking genuine greatness. And now we are in number two, the seven principles or the seven perseverance principle. And ato makita, this is the keys to being a champion. Gusto kami mong champion in your walk with God. Importante masabdani mo nga naagi persevering spirit, or gitawag nako nga long haul, na spirit of long haul, nga diin mo fight ka a good fight of faith, dili kay mo surrender, not to give up, not to retreat, but always to advance. Hallelujah. Dalay gyud ang Dios. And that's why last Sunday atong gidiskusan about perseverance begins with perspiration. And number two, perseverance is sustained by grace. We are sustained by grace, not for our strength, but by the strength of the Holy Spirit that was given to us. And salamat og dalay gyud ang Dios nga ang epekto sa indwelling. We have the indwelling of the Holy Spirit. We are unique individuals nowadays, na unlike sa Old Testament. In the Old Testament, wala ang mga tao, walay indwelling of the Holy Spirit. But for us, millennials, for us, the New Testament church, gitagaan ta sa Ginoo, gitawag gift, nga nagarantiya, nga kita iya. That's why, gibutangan ka, og Espiritu sa Dios, garantiya nga walay makailog ka nimo, walay makapahimulag ka nimo sa grasya og sa gugma sa Dios, og walay makabuntog nimo tungod kay ang Dios mismo, ang iyang Espiritu, nagapuyo din hikanato. Dalay gon ang Dios. Hallelujah. We thank the Holy Spirit of the living God nga may nag-orchestrate nining tanan. Amen? And number three, may itong isigutan ka rin, the perseverance principle. Here ato makita, in the perseverance principle, it's always too soon to quit. Ang say ang tao, dali ra kayong mo surrender. Dali ra kayong mo give up. No, makita nato ni. And salamat og dalay gyud ang Dios. Ako makita din, nagpadayon ta sa ato ang testimony or testiwali tungod kay ato magong nakita nga importante kayo ang mga testimony, how to endure, how giunsa nato pagpadayon, taliwala sa mga tough times, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga persecution, sa mga pagbas, ano. So ato makita, gusto na ko ni masabta nato nga di walay automatic. Wala si Bishop Rod ni abot ani nga position nga overnight. Mi go through og tough times, mi go through og
Wingon to ingon ko nga unusual nga mga circumstances nga gidesign sa Ginoo nga ma-shape ang iyang ubos nga alagad. The most difficult year of my life and ministry was in 1997 to 2009 when I pastored under the Free Methodist Church for 18 long years and I understood that it is God's will for me to experience those things in order for me to be shaped and to become mature in my walk with Him. Ato makita nga dili gyud lalim ang akong giagian 18 years in the denomination. Halos lahat ng kamada tungod kay si Mrs. Bishop nag-atiman sa duha ka mga bata. Di gyud lalim kay halos tanan ako mang kamada may man ni karon kay nana siya. Ang mga bata dagko na maka-host na siya og mga women's conference. But in those days wala. Ang iyahang trabaho is to nurture our children in the fear of the Lord. And of course, sa diha nga sa mga ministry nga din able na dagko na mga bata saka sila may join sa ako sa trabaho sa kabukiran. Nga diin pagpa-eskwela sa mga estudyante, mga netibo, kaya nga naman na sa kong heart nga kailangan i-bless ang original inhabitants of the land. The moment nga imo nang buhaton, ang Dios mo bless kanimo. Daghang mga tao, pastors, wala nakasabot niya na ilang gino-look down, ilang gina-underestimate ang mga tribo or maingon ta nga original inhabitants. And salamat ug dalay gyud ang Dios nga diin. My ministry has continued because of the perseverance principle. Nadaan in our spirit naana siya innate na siya nga naana ng perseverance principle. It's always too soon to quit. Sa dihang magkaroon ka og tough times, magkaroon ka og kanang mga hardship in life, dali kayo ang pagsulti og pagdesisyon nga mo give up. Ako mingon sa inyo, there were many nights when I sat on the edge of my rollway bed or even sa area nga din akong gihigdaan. Looking into the abyss or looking into the darkness nga diin unsa ba ang promesa sa Dios? Kanus-a ba batuman ang gisaad sa Dios kanako? And that's why kamo nakadungog sa akong testimony even when we attended a conference Southern Mindanao Annual Conference sa Free Methodist Church. Nakadungog magsulti sa ako about ang mga pastor during those days pag mag-gather na yung mga conference. Makita na ako at around 4 o'clock magpila na sa baba para mag-CR. Magpila na para lang maligo. Ingon ana ba? And natulog mi, magmata ko alas 2 kadlawon pa lang, mata na ko, usual na ko mata alas 3, alas 2. Kita na ko ako mga bata, si pastora, ang duha ka bangko amo lang gitapa diha sa simbahan, gitawag parsonage. Nga diin makatulog mi. At around 2 o'clock mumata ko, mulingkod ko, mamalandong ko kay naka-experience ba ya punta og kanang hayahay ba nga life even nung pagka akong pagkabataon. And maybe some of you wala nakabalo. Even in 1980s, financier na ko sa lasto. In other words, kita ni mo na agi kwarta every day. Dako na nga financing sa lasto akong gigunitan sa labaw. But only few ang nakabalo tungod kay doon ako yung mga tao nga ginapalihog. Dili ko always nag-front. And of course, pag-abot sa Maynila, casino, everyday, na ako sa 5-star nagpuyo. Kung asa nga akong room, ang tapad ana mga bodyguards. Mulakaw ko, adunay advance duha, na nag-una sa tunga isa, na ako sa likod, na duha ang nagtapad. Mauna na nga klase nga life. Even in the Mercedes-Benz, naga-chop ko cocaine. Mauna nga klase nga life, nagainom ko o mga kay hard drinker man ko. Di mo ko pwede makatulog na dili mo inom. O di mo ko mahubog kay hard drinker man ko, dili mo ko pala hubog. Realidad ni, then nibalik sa Dabao, tungod sa tawag o gipakita sa Dios ang buluhaton nga din iyang gi-prepare. Lisod kayo ang adjustment. Ang akong sakyanan nga gidala na ako pagbalik din, hey, akong gibaligya, gipalit og Biblia, gipanghatag sa mga tao, naglakaw ko sa kabukiran. Not only here in Davao, but even in Misamis Oriental.
And tanan nga mga tao masugatan akong ginasangyawan. Mao na ang gisugdan. Until such time nga kadtong halin sa sakyanan nahurot na. Ayinko, di rin ako ma-prove ang klase sa faithfulness on the part sa Ginoo o sa akong persevering spirit nga mupadayon sa akong tawag. Kay wala may nag-support lagi. Di man ko diyo ko anag yun ang support system. But akong nakita ang kamot sa Ginoo. Nagpadayon ang ministry because of the perseverance principle. Kay nasa kong mind, dili ko biyaan sa Ginoo. He is with me. Og dili ko niya talikdan tungod kay siya ang nagpili og nagtawag kanako. Realidad ni ato makita if there were a moment in time when quitting looked like the intelligent thing to do. Ato nga panahon, labi nang lang magbaktas ko nga magsangyaw ko every afternoon. Gikan ko nag ulig balay, naglakaw ko ng buntag, uli og balay, pagkahapon maglakaw ko. Ang ako mga teammate nga kadula na kong basketball sa among lugar sa Bunawan, magtanaw sa ako na unsa naman ni si Nung Dudong, wala na nag-exercise, wala na nag-basketball, tuwa na naglakaw, kay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So, daghang mga tao, maybe those days, mag-BBI, kung sa minahitabo ni sa iyaha, mag-ini makapagbubasag Biblia, makabuang. Nangina na ang interpretation sa mga tao. But ako nang gikip deep within my heart. Inko Lord, kabalo kong nako'y one day. Those people nga nag-speak against me, mag-wonder sila nga nung niabot ko aning nga level. Ato makita, always na nga nasa akong mind that God's saying, he who endures to the end shall be saved. Kadtong mupadayon lang hangtod sa katapusan, mo'ray maluwas. And salamat og dalaygo ng Dios. That was 2000 or 1999, 1998, then 2000. Pagabot sa 2000, nag-iba ang dagan sa panahon. And salamat og dalaygo ng Dios nga even in the book of Ezekiel, there are two faces of a man of God in the book of Ezekiel. The lion, the eagle, a man, and the ox. So in the book of Ezekiel, there is a man nga nag-feature sa kanimo o kanako nga naay four faces, dili double standard or gitawag double personality, but naay four faces of a man. Naa siya na gitawag na face of the lion, a warrior in the kingdom, a warrior in the mountain. There's also a face of an eagle to fly high, to endure, even in storms of life. And naa po'y gitawag na the face of a man, the original man, nga gipili o gitawag sa Dios, nga no matter kung unsa man ang circumstances, ang iyang agigian, magpabilin siya sa iyang pagkatao nga tinawag o pinili sa Dios. The fourth face, gitawag the ox, o sa ato pa, kanang laki ba nga baka. Sa ato din he, ang ginagamit nato sa pagdaro kabaw man. But dili man tanang nasod na ikabaw. But here, ato makita even in Israel, ang gigamit nito, ox, laking, gitawag lalaki nga, baka. O ato makita, ang trabaho, the ox is the, siya ang nag-flow, siya ang nag-advance always. Ato makita nga, dili siya ga-stop, he will flow from sun up until sundown without stopping. Padayon siya sa pagtrabaho, bisan pag-init ang adlaw, sa pagsubang sa adlaw o sa pagsalong sa adlaw, ang baka nagpadayon og trabaho. Ato makita, ibutang siya sa iyang butanganan. He put him in his stall. Pakaunon siya, and the next day, and the next day, and the next day, and the next day, the same ang iyang trabaho, mudaro siya to complete sa iyang task nga diin gi-assign sa iyaha. Atong makita, God naturally endured the ox with a perseverant principle tungod kay nga naman, it's always too soon to quit. Ang mga tao manggod, muabot na gani ang top times, muabot na gani ang kalisdanan. Sayon ra kayo sa ilaha, ang pag-quit, ang pagbiya,
kung unsa man ang kalisdanan nga ilang giagian. At makita nga ang baka, ulan og init mo padayon sa pagtrabaho. Dili makapastop siya during the time nga mukaon siya. Dili makapastop siya kung mapahulay siya. Kung dili ang baka mo padayon sa iyang trabaho, kay mauni ang design sa Dios alang ni aning laking baka or ox. The same sa ato sa tong kultura nagagamit tag kabaw, kabaw man to dire. Ato makita nga ang pahulay niya kung patunaon lang siya. Human siya tuna, mubalik siya sa iyang trabaho magdaro. Realidad ni. Ug ang Ginoo nag-design kanimo og kanako nga sama ni ana nga klase nga endurance or perseverance. Nga taliwala sa kalisdanan og pagsulay, mubarug ka nga ligon, dalaygon ang Dios. Look at Job. Kita nakakita man ta ni Job, nakailaman man ta ni Job kinasa scripture. Look at Job attending the funeral of his 10 children, losing his wealth, his health, and listening to his wife who had a tongue sharp enough to clip a heads. Remember her encouraging words. She advised him, curse God and die. Or the words of Job ato makita sa iyang mga friends. Ato makita unsang klase nga persevering spirit or spirit of long haul on the part of Job. Namatay ang iyang 10 ka mga anak. Nahurot ang iyang katigayunan. Kay giallow sa Ginoo to prove nga si Job mubarog taliwala ni adtong kalisdanan nga iyang giagian. Ang iyang health, kabaluta nga nagkasakit si Job. Ganit, naglingkod na lang siya. O ang iyang lawas na deteriorate. Napuno sa leprosy or sa itong klase nga sakit. At makita nga ang lawas si Job na ay mga itawag worms. Nagagawas gikan siyang kamot, siyang lawas. O iyang ginakuha pagbalik, in siya nga, ayaw mong biya ka na ako. Kung kinikabubuton sa Dios, ayaw mo pagbiya. Okay lang. Kung kini mao og nakasubay sa kabubuton sa Dios aron mo prove nga ako faithful to the end. Mao ni ang giagian ni Job. And look at the advice sa iyang asawa, curse God and die. Tungluhang Dios og mamatay ka na. Ninginana ang iyang nadugog. Dili siya ang asawa ni Job, dili siya sama sa mga virtuous woman nga nag-join sa women's conference gagahapon. Nga naay fear of the Lord. Dili sila ingon ana, dili siya ingon ana. That's why iyang advice yang bana, tungluha ang Dios og mamatay ka na. All the words sa iyang amigo, tulunya ka friends who accuse him of sinning, who accuse him of folly, who hold him og ingon siya dinhi, God was just chastening him and advise him to repent. Yet despite of all these 4 words sa friend ni Job, mingon si Job, though God slay me, I will come forth as a pure gold. I will not quit. I will endure. It's too soon to quit. Dili ko inana sayon o kadali mutalikod sa Dios. Mupadayon ko. Taliwala niining mga butang nga akong giagian karon. Og ang Dios, siya ang mapataas og mapasidunggan. And salamat og dalaygon ang Dios. Imagine ka iyang friend, mga close friend. Giakusahan pa siya na nakasala. Giakusahan pa siya nga dagko o naasay ginahimo, mao nang nahitabo siyang kinabuhi. But ato makita si Job mi persevere. Under those circumstances or those testings and trials, si Job mi persevere. And salamat og dalaygon ang Dios. Ako mingon sa inyo ha, unfortunately our generation lives in the era of instant gratification. Tanan na lang instant. Tanan na lang instant. We want it now. Kung unsa atong gusto, gusto nato karon, di ta pwede makapaabot. Wala kulang ta og patience. Patiently waiting kung kanus-a muabot ang atong one day. Ug mao na permiti ang akong madungog even sa mga panahon nga magbaktas ko taliwala sa ulan o init. Mao na ang ginosa ko nadyo kay one day sa ako. Naa kay one day sa ako kay na prove ug nakita nako ang imong heart.
Pero muna, kaya dili siya overnight. Imagine ka, 18 years ko ang nag-wait for my one day. Dili anak kadali. Abi na tanaw nato nga inanak lang ang pagpangalagad. I-allow sa Ginoo nga naay top times na ay shakening. I-allow sa Ginoo nga naay attack aron lang nga ikaw ma-shape, aron ka mo mature, aron lang ikaw mo grow in your character in Christ. Realidad ni sa atong panahon. Remember, ako mingon sa inyo, ang atong generation lives in the era of instant gratification. Gusto na to, karon-karon dayon. Dili ta makapaabot sa tamang panahon. Ako mingon sa inyo, there comes a time in every life when quitting looks good. Alang sa uban, daghang kaayo nga ang pagtalikod o pagbiya, mas maayong desisyon nga pagabuhaton. When problems seems insurmountable, when giants seem unbeatable, when mountains seem unmovable, when defeat seems inescapable, when retreat seems the only option. Realidad ni nowadays. Nga wala tay lang yung nahuna. Wala lang option. Mo retreat, mo give up, mo surrender. Pag muabot na ang top times, pumabot na ang mga gitawag nato problema nga dili na ma-surmount, dili ma-overcome. Nagtan-out ta sa problema nga mas giant, mas dagko pa, dapat makasabot ka nga ang Ginoo mas dako sa giant. Mga bukid nga dili ma-move. Sa dihang ang kaparutan nga imong gihunahuna, dili ka makalingkawas. Walay lang option kung dili mo give up, mo surrender. O daghan ang nahita mo niya, di na lang ko magpastor. Kaya ako, of course, grabe. Kung iyon lang pag-surmount, daghan ko gisudlan, aron lang masuplagar ang pagginahanglan sa akong pamilya. Gabiyahe ko every week. In Cagayan, Hingog City, Butuan City, gabiyahe ko every week na. At katawaan ko sa uban ganito kay namo ko'y attache case nga ang sulod kanang EXL gani. Napog ko'y kanang produkto, kanang gitawag sa itong mupakusog sa kuan sa makina pertua oil ang inana ba nga pa to endure sa mo taas ang iyang lifespan sa oil diha sa sakyanan. Every week ko galakaw. Kay di man yun ko pwede nga magpuyo ra. Tapos kailan i-provide ang pagkinahanglan sa panimalay. Ugmaw na yung mga rason na ako ganing ginashare ni Mrs. Bishop, even sa kwarto, sa dihang mag-travel ko kanato, na manuktok, na mudulog. But wala ko mi guwit sa temptation. Kaya nga naman, pag gwapo ka, naginay temptation. Pag pastor ka, bisag alanganin imong naong, gwapo mo na tanaw sa demonyo. So ang tanaw na nila, kay sudlan mag-demonyo, gwapo juga. Realidad na experience nga gituktok ang kwarto. Experience nga natulog ko nga din isulod kay taparan ka. But salamat sa Ginoo bura mag wa may epekto. Of course tungod kung ikaw filled with the Holy Spirit, nag-isip self control. Mabita na kayo sa inyo ha, dili mo ma-prove nga nice self control kung dili ka mo go through ana nga klase nga level sa temptation. Realidad ni abi sa mga babae, dali lang kaayo. But on the part of a man, dili lalim ang self-control. Kay kung walay self-control, human. O bitaw na mo reklamo dyan ko sa itong mga young people, nga nung hilabtan man, na pwede ramang yun, nga ang self-control ma-achieve. The realidad ni, ayaw mo pagtuo, kaniadto mo sakay kong bus, kini harap-harapan eh. Musakay kog bus, pag naay bakante sa ako ang tapad, nagi pang babae mo lingkod. I do not know kung pinadala. Hindi ba, pwede hindi na ako papulingkuran. Kaya nagsakay, ramang kog bus lagi. Naay mo tapad, pag musaka, mo tapad. Ang naay na naglingkodaan dito, kung bakante, mo transfer. I do not know lagi kung ipadala. Ay, abot ko sa punto nga, muuli gabi nga ang babae halos muhalog na nimo.
realidad na sabito na kamong mga guwapo makarelate mo sa ako. Dili lalim. Dili lalim. Ako iklaro sa inyo. Sabi nila sa guwag, batanon pa. Naong ribatanonan. Pugong niya sa edad. Pero dat makasabot mo. Kamong mga asawa, you have to pray for your husband. You do not know sa struggle every day. Kung kana dili strong ang indwelling, dili strong ang prompting sa Ginoo. Buda, that's why mo gina ang realidad. Oh, sahay atong unahuna inana kadali. That's why giingon ang scripture that Christian faith is a good fight of faith. A good fight of faith tungod kay mo endure ka. A good fight of faith tungod kay mo stand ka in your ground. And salamat og niyong ko dalay go ng Dios nga ang taga City Hemians ibang DNA. Ibang DNA. We will endure to the end. And realidad ni sa atong pagpangalagad, walay option or miingon ta nay option to retreat or to give up. No. We have to endure till the end. Remember, it's always too soon to quit. Kung dagha man mga tao nga dali ra kaya sila ang pagtalikod o pag-give up, for us, dili. Mubarog ta. Under test, kay nga naman, diha ma-prove kung kinsa ka o unsang klaseng pagpangalagad ang imong giportray. And of course, kita nakabalo. He who began a good work in us. Kisa nagbigan, kisa nagsugod o maayong buluhaton diha kanato, ang Holy Spirit. O nakabalo ta nga siya ang mukomplete ni ini. Tabangan ta niya nga muabuta sa atong daganan. Ako miingon sa inyo, the very worst men are those who begin and give up. Daghang mga tao na nangalagad sa Ginoo, maayo lang sa sugod. Maayo lang musaba-saba. Maayo lang mubatikos. Pero dili mo lahutay. Ako miingon, maunay gitawag the very worst men. Those who begin and give up. Look at Judas Iscariot, began as a disciple of Jesus Christ. Guwapo ang pag-start. Then betrayed our Lord with a kiss and hung himself. He began well, but he gave up. Ang iyang pastor si Jesus na, the author of life. Ang iyang pastor, ang iyang counselor, ang iyang advisor. The wisest man in the entire universe. But ganong nakabuhat siya, anak? Gi-care siya, matumakita, kung unsang klaseng discipleship. Everyday nag-uban sila. Unsang klaseng feeding ang gihatag sa iyaha? Lao nakita, dili gyud ay question kung kinsa ang pastor. Kung kinsa ang nag-feed. Ang question, unsang klaseng heart ang tao nga gina-disciple. Para ang iyang heart, dili gyud mao. Makita nimo. Imagine ka, ang Ginoo mismo, iyang gibetray. May nagpakaon niya. May nag-feed physically and spiritually. And in those days, siya ang gi-interesan sa wealth. Kasi si Jesus, ang unang-una mga nato, niabot din hinga, pobre ka ayo. Sa itong pagkatao, kabaluta nga, maayos siya, expert siya nga builder. He's the son of a carpenter. Kuya, kaya lang ipanggamit nga kahoy, durable ka ni Adto. And that's why matingala ka nga nung naa siya ay treasurer. Or gitawag finance officer. Di ba ka pwede mahimong finance officer kung ay kwarta? Nakasabot mo sa ako? And that's why si Tiltil na ay finance officer. Si Jesus na ay finance officer. The problem ang yung finance officer mo mismo yung nag-betray siya. Daghan kayo na nowadays ang mga finance officer sa church mo rin mo betray sa ilang mga pastor, more mo daot sa ilang mga pastor. We hear that. And many groups. Realidad ni, the same ni Jesus. But unsay nahitabo, unsay end up sa mga taong nagbetray? Ato makita, he hung himself, nagsugod ng tagmaayo, but he give up. Ang mga tao din nga mo betray, sila ray maghikog. Sila ray mangita og pisi aron maghikog. Yun na din ang mga tao nga diin
magbetray sa ilahang leader, sa ilang discipler. Look at Adolf Hitler. Tanawa ni si Adolf Hitler. Kailaman ta Adolf Hitler nag-cause og kasamok og gera in World War II. Kung sa inita mo ni Adolf Hitler, he began his career in a Catholic school wanting to be a priest. Maybe iwa mo kabalo ni ini. But siya nag-desire nga mahimo ta siyang alagad sa Ginoo, mahimong pare. He began well, but then he gave in to the demons that birthed the unspeakable hell of the Holocaust. Look at that. Millions of people ang gipangpatay. Tungod kay ngano man nasapawan sa mga demonyo sa dayang nimi-give up siya. Nasapawan sa mga demonic forces ang iyang passion for God and compassion for people. Ang realidad, mipatay na og minilyon nga mga tao. Guwapo ang pagsugod. Batato makita. Siya ang nagsugod. Birth the unspeakable hell of the Holocaust. Og sagaran na hitabo ang nangamatay ni ini. Grabe, 2 million in Russia, 2 million in Europe. Basta total of 6 million ang napatay tungod aning Holocaust. Atong tanaon ang life ni Joseph Stalin and Karl Marx were both seminary student. Kita nyo na. So makadungog lang mo kang Stalin, makadungog mo na mga Russian ni, mga Russian activists. Sila Karl Marx. They began well and give up. Mayo na pagsugod pero ni give up. Stalin murdered 30 million Russian during the birth of communism. Imagine ka. Pilay na patay? 30 million Russian during the birth of communism. Realidad ni. Pero mga seminarista ni sila. Sa ilang pagkabatanon na build sa ilang life to serve the people. But tanawa unsay ending sa ilang life. Dapat ka makasabot ang Biblia. The Bible does not say those who begin well shall be saved. Ang Biblia wala nagsulti nga kadtong nagsugod nga maayo mauray maluwas. But unsay gisulti sa Mateo 24:13, "They who endure to the end shall be saved." Amen. Kadtong mulahutay, kadtong mo persevere lang. Daghan kay mga Kristohanon karon nga tawo diha sa pagpangalagad o nagsugod nga maayo. Mayo unta ang testimony pero ning give up. Sayang kayo. Sayang kayo mayo ang pagsugod, grabe. Ang fire, ang boldness to preach the good news, then in the end nagrebuild sa ilang tawag. Nagrebuild sa mga taong nagwin sa ila. Kaya abi nila tuo sila ng padayon ang ilang kausa og tawag, no. In the eyes of God, unpost ka. Pag naa kay argument, unpost ka. Ayaw pagdahom nga naa pay Spirit of the Lord nga magalid. Once you are unpost, tingala ka, start ka na dayon og mahimo kang critical, mahimo kang negatibo na, ang imong ulis makita na lang ang mali. Di ka makakita sa mga butang maayo nga gihatag sa imuha. Ang imong makita always ang mali sa imong leader. Then diha, mag-start ang dryness. Mawala na ang passion sa Ginoo, dili na magdebosyonal, mawala na ang heart for the great commission. Tungod kay ngano man, unpost imong life. You will end up empty. Matingala ka na unsa naman ko, tungod kay mura magsikinsa. Muna ang realidad. Og daghang Kristohanon ingon ana karon. Ako moingon nimo, whatever you are going through today, keep trying. Mountains only seem so high from the valley. Ang atong tan-aw magud sa bukid, taas kay siya kung naa ka sa ubos. Naa ka sa patag. Pero kung naa ka sa taas, mubo ra kay nang valley. Depende na sa imong pagtan-aw. Kusay magud atong pagtan-aw sa atong mga problema, burang gabukid na ba?
nga dili na gyud maabot, dili na ka makautong, dili na ka makaginhawa, no? Try dog saka, anak nga mountain, tanawang ubos, mubo ra di ay. In the mountain of the Lord, makita ni mo, di maginahalos makita diri kay fogs man na diha, clouds man na. Pero kung duha ka dito, klaro bang syudad? Ubos ra man kayo, duol ra kayo, dipindi na sa imong positioning. Kung ikaw nakasabot nga na kay tawag, bisa pag unsa nga gabukid nga problema sa iyong pananaw, mubo ra kay na, kaya ra kay na, daganon, nga dili ka hangakon. Realidad na, dili ka ba mag-abot imong gininhawa? Realidad ni. Unfortunately, the road to success runs uphill. So don't expect to break any speed record. So dili ka, dili mga kailangan nga pupas-pas yung dagan. Kay ang road to success, mudagan ka pataas man. So dili ka mag-expect nga na speed. Kung dili alalay ang pag dagan. Kay kung imo pong ihatang ang tanan nimong strength or mayong ka naturally ninyo kakabot, so dapat alalay lang. Again, the road to success runs uphill, so don't expect to break any speed record. Alalay lang. Ang importante diha nga muabot ka ni anang tumoy sa bukid. The thing to try when all else fails is begin again. Ang mga butang nga nakita nimo nga uban nag-fail man sila, ang imong buhaton, kung ikaw man na-fail, magsugod ka lang pagbalik. Begin again. Ignan tapat, begin again. Ana ra man na. Salamat og dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. And of course, ato makita mga bukid man nga kapag sulay kalisdanan, normal ni sa mga anak sa Ginoo. Normal ni sa atong tawag nga naagi mga uphill na yung mga mountain nga dapat i-overcome. Ako mingon sa inyo, laban lang. Tuloy ang laban. Lahutay lang. Kay naakay tawag. Dalaygon ang Dios nga diin siyang nag-orchestrate. Sa panahon nga maluya ka, ako kitry yun na muna, tunisa kami sa Mount Sefer in Katarman or Mount Kitir. Sugod na miglakaw, ako'y pinakaidaran. Paspas kay mga bataon sa kabukid, puro ana, walay ana. Aw, walay ana, puro ana. Ima di ko sa expect nimo sa Seven Mountains sa Mount sa gitawag aning Kamigin. Kamigin Island. Saka ko, wala, pag sugod, ubo-ubo, ano ba? So, paspas kayo sila, mga babae, paspas kayo sila, Mrs. Bishop. Si Don Victor, nasa kong likod, wala ning buwag, pati si Dominic, dala sa kong tubig. Hunong sa unahan, kayo, hangos man! Ana, si Mrs. Bishop, ay mugtuuan ang Bishop. Hangos na niya pag sugod, pero tanawa na niya, mubirtik na na to. Kaya dili malagi na siya papaspasay. Alalay lang, pag uphill gani, alalay lang. Dili kay buylo ka diretso sa imong speed, sa imong strength, dili. The same sa itong pagpangalagad. Panahon nga na-attack, continue lang. Ayaw-ayaw po pag-slow down. Alalay lang. Pagtanaw ni mo makamomentum ka, sirit. Sige, miglakaw, pag-abot na mga 1/4 na, ang baktas, for your information, pasaka, 4 to 5 hours. Muna ang saka, or 4 hours. Pag-abot sa 1/4, hinahinin ako o speed up pa. Okay, momentum naman. Speed up, ha? Saka. Pag-abot sa half, nag-una na ko. Pag-abot sa half, wala na. Pero kamalo mo sa akong sekreto, ignan ko sa Ginoo, in your human strength, dilin mo kayahon. You have to take precaution and wisdom. So pagtanaw na ako, gitisi nga pag ginamo itong baliti nga anak man siya, tapos gunit sa baliti, mu-weave siya. Na kung dili matunong imong tiil karon siya, hulog ka. Ako gong gitisingan. Ana, kaya man. Balik ko. Ang uban, dili mo sulay. Kay pag maligas ka, hulog ka. Ubus, tos puro ana. After nga akong nagitawag to, nagbuhat mi dito covenant sa tunga-tunga, burag, marriage vows ang ibuhat. Sirit na ko. Diri-diritso na. 1 minute na update.
Si Mrs. Bishop nigukod sa ako, sirit na ko, nagkunan ako. Pero tuktok na kayo, tingala sila, nga din na mo stop. Kabalo ko sa ibuhat sa Gino. Ingon sa Gino sa kuha, tanang kapuyon gani ka, gaksa ang kahoy. Tapos ang kahoy, puno og lumot. Gaksa ang kahoy, din gumupahulay ka, sandig lang. Ay, lingkot. Wala ang ginabot. Pagtanaw na kong doon na siya, sirit na po ko pang, hindi mo ko magpapas. Saka na po ko, tapos pahuway ko siya, tapos ana-ana ko, sandig-sandig na kong guwan ba, sandig-sandig ko kahoy. Pero na enough nga strength. Pag abot sa peak, baba lami, padung sa crater. So ang noonang niabot dito, kami duha ni Mrs. Bishop, tapos may na lang si Jean nag-apas kay para mo document, nag-instruct ako sa Ginoo, mag-guang ka, magkanta ka. Kanta kong Baruch Adonai. Baruch Hashem Adonai. Baruch Hashem Adonai. Ano yun na ba? Sakalit lang tingala ka from kay Sir Kelman ang crater. Ang clouds may baba. Dungan. In different direction, in different positioning, nimbaba dito sa among gitindugan, nagluhod ko, giprove sa Ginoo nga naa siya, uban siya. Pagbaba karon ang question, kay anak man, ang 4 hours, gikuha ron ako 1.5 hour. Midagan ko gikan sa taas, sa pinakatuktok, si Mark, nag-cram na. Si John, nag-cram na. Kisa pa'y nag-cram. Mga kabang abatangon kayo na. Burag tulo o rupat. Si Lois, luka pa. Yung siya, okay ako? Okay ako? Naon siya ka, Lois? Luka pa man. Blagubo. Siya, okay ako? Noon ako, di nyo ko kalimut ni Lois. Lois, asa man gagkaroon sa planet Earth. I hope ka naminaw ka na ako. Yan si Lois, okay ako? Ano siya? Pero pagbaba na mo na si Mrs. Bishop gauban gasunod sa ako baba mi, imagine ka, niabot ko alas 3 sa hapon sa kalsada. Ang mga young people niabot alas 5 sa hapon. Pili diferensya, 2 hours. Unsay nahitabo? Mo na ang realidad. Pag-abot dito, nagpakuha na kong buko. Lungag kong saging, kaya pag-abot nila, di sila gutuman. Imagine ka. Imagine ka, nagdahong ko nga, after 30 minutes na sila, anang naman na yung video daw. Si Mrs. Bishop na may ningtungtong. Kanaw, bakilid na. Na kung di ka matanong dito karon, di ka, hulog ka. Siga kong ilong ni Mrs. Bishop. Pero wala na, tora ko dito, human ako. Wala nila kuha itong ako, baliktad din uno. Tanawa, si Bishop na yung nag-unaw. Ana ade! Tanawa na gona. Imagine ka na. Nganong kaya na kung arsahon na kong lawas? Awang uba, naasa mo tilaw. Dili. But, dinhi makita ang gitawag spirit of long haul. Even in tough times, kaya ni mong i-endure. Kana, bakilid na. More than 45 degrees na. Imagine ka. So, imagine ka sa tuktok sa bukid, dagdagan ko. Ang agiana daghan og kanang tawag aning daghan og mga nakausli o nakagawas nga mga tawag aning ugat. Pero gidagan ako na pababa. Imagine ka sa difference, 2 hours. Niabot ko alas 3 sa hapon sa baba, sila alas 5. Dako kayo na nga diferensya. Og mauni ang rason, dapat tang makasabot. In our walk with God, dapat na'y wisdom. In every undertakings, dapat na'y wisdom. Dili kay hara-hara. Pagtanaw ni mo nga sug ang panahon, sungsungon ang hangin, ayaw pagpapupa. Alalay ka. The same, kung nag-viral ta, daghang batikos, ayaw pagpapupa. Kung mo niyang rason nga dili ko nag-comment. Ginadagang instruction ko sa Ginoo, dili ka mag-comment para walay argument sa ima. Hayai lang nga muagi ka anang nga proseso. And I thank the Lord nga always, naa siya always, naga-remind kanako. Sa inyong paglakaw diha sa Ginoo, taas pa kaayo ang dalan inyong agian. Importante lang diha, naagi mo guide nimo, naay Holy Spirit nga muhatag nimo instruction in every undertakings. But kung ikaw in conflict with your leader, kung ikaw
dili submissive to your leader, don't think nga ang Holy Spirit mo guide nimo. Kaya ang Holy Spirit mo gamit sa imong leader. Aron ka magkaroon og wisdom. Realidad ni. Ang importante diha nga taliwala sa mga butang o kalisdanan man og pagsulay mo barog ka nga lig-on. Like lagpitan ako ng kaminyoon ba? Eh na may daghang maminyo karon gustong magminyo. Grabe. Kung kana lang nga isyo kaminyoon. Imagine ka 30 years old kung naminyo. Kaya ninyo na? Nay lalaki diha nga kaya 30 years old? Pero ako nang gi-allow na sa Ginoo nga bago ko nagminyo, strong ko in character sa akong pag-serve sa Ginoo. Nga buabot man kasi ay doon at nung anong nahitabo to kang Job, iyang asawa ni Kersaya, ha? Maybe iyang asawa ang disciple. Kaya kung na-disciple to, dili siya mag-curse sa iyang bana. Huwag mauna ang rason. Nga nung niabot kong 30 years old, ko, Lord, tagaan man ko ni magbinuhat. Kanang tinuod good nga na ay gitawag in the proverb, in the book of Proverbs, virtuous woman. Nay fear of the Lord. Kilisun mong kain na, biyahiro ko no. Pagkatapos, ang asawa ko di niya mabilin sa balay. Di magsigir ako. Sigir ako, duda. Tapos kung mga asawa, biya tagwapa, payapun no. Di po ang ngayon ibilin o balay. O, realidad man na. Muni akong ginawin ko, Lord, no, dili. Maghulat ko sa tamang panahon. Daghang kay sa balay ka ni Adto. Ako nang ilakbitan gamay. Kay part na sa test. Muna yung pinakadako nga test. Kanang a temptation, grabe. Sa kahong kong balay ka ni Adto. Imagine ka. Ako rin nagpuyo na si Kiloy mo yakong alalay na ay mamalansa na ay maglaba. Puro na mga may hitsura po. Ang uban ito, dito na mag-birthday. Sa muka ninyo, dito mo mag-birthday sa ako. Inanaba, tapos pagpakit-cute, anaba. Na iba, paggabi iya, musilingan, musuod sa muka, musaka. Eh, guwapo, good. Pakita man na, even karon. Di ba? Nakatawa si Grigo, katawa si Grigo. Di ba na ikalalis? Imagine ka. Na mga dalaga sa mo sa bunan, musaka sa balay. Kitalag sa on, good, ang talag sa on, napuning naong nga po doon. Huwag po ilang gwapo mo sa Holy Cross of Davao College o Holy Cross of Bunawan ganyan do. Mamita ng paborito kayo sa mga maestra. Realidad ni. Nahimok man itong istorya pero again, ako isulti sa inyo mga lalaki, importante ang spirit of long haul. Kailangan ka na self-control. Kung wala kay self-control, ayaw pagdahon mo abot ka sa imong one day. Niabot ko ani nga level tungod sa grasya sa Ginoo. Wala na akong gialsa akong bangko kung dili grasya ni sa Ginoo. Kaya kung ako, wala. Ang muna maingon ko, dili ni kita. Namatay mga kadaogan sa itong pagpangalagad sa Ginoo, mi-endure man ta sa tough times, dili ni kita. Tungod kay naa ni ang Holy Spirit ni living in us. Mo'y nag-cause ka na to nga mo overcome. And salamat og dalaygo ng Dios na in the person of the Holy Spirit, wala siya nag-give up sa ato. Munang ikaw, ayaw pag-give up. By God's amazing grace in my 20 years in the ministry, niabot kong 20 years, kamo siguro so good pa, 2 years, 3 years, 5 years. In my 20 years in the ministry, I have been permitted to build 5 different complete buildings. Not to mention, nga nag-build ko sa Bukid og duha ka-hostel project in Bitan and even in Saloy nga diin dito gi-house ang mga estudyante weekly ginapadad-an og pagkaon bugas sud-an tanan apil Milo dia gatas tungod kay nganuman nagpa-eskwela ta og 60 to 80 ka estudyante nga mga tribal people. Wala nag-end diha ang trabaho. Weekly na mag-supply magpadala kinsay mag-grocery si Bishop, si Mrs. Bishop. Tanan amo kumbaga among kaskas, among sayaw. But the heart still na I love sa among gibuhat tungod kay nay Dios nga naghatag og strength sa among pagpangalagad. Nakabuild ko even until now, ginagamit na sa mga estudyante.
og daghan ang mga estudyante nakagraduate tungod og mauna ang rason nga nganong naka-establish ata sa bukid when it comes sa mga tribal natay maayong relasyon kay sa pagsugod ingon ana na ang klase sa trabaho. O dili ko magtan-aw kung daghan mga opposition kani adto mga sideshow destruction lang na. Dire nakabalo mo unsa akong gibuhat sa Monterrey sa kabuild kog duha ka building nga ginabuhat karon ginahimong embassy, ginahimo nato karon nga diin conference room, ginabuhat nato nga hub sa ato ang recording every week and even twice a week. In the mountain of the Lord, nakita ninyo kung unsa ang mga buildings nga gitukod. Natay building dito nga dili ginagamit ang pintura, unsa gigamit? Tiles. Kay pinasahi man ang instruction sa Ginoo sa guwapuhan ni nga bukid. Pagwapuhon gyud siya, ingon Lord, guwapuhon ko gyud ni. Kung nini nga panahon na may mga pastors, when pastors walk through the beautiful houses, even dinhi mo anhi ang mga bishop, or even in the mountain of the Lord, ang utana gina siya about, ask the magic question. What is the secret of your success? Paano gina siya? Walay lahat pang utana, nga nung nabuhat ba ni mo ni bishop? Nga nung imo maning gibuhat? Si Mrs. Bishop, ana, nag-explain sa iya, nag-explain siya sa mga asawa sa bishop. Kaya dito sa bukid, nakita nila, lisod kayang pagdala sa mga materyales. Kay bukid man, kumuanto ka sa likod mo agi, ang mga tamang utana, giunsa ka pagsaka sa mga siminto niha, nga pas ka mang taasang gud nga pipik gud sa Davao City. But ningon si Mrs. Bishop sa mga asawa sa mga bishop, kang Bishop Rod, nothing is impossible. Wala mang imposible nato. Amen. Og niyada na itong isya, kay wa may mga kalsada kaniadto. No sa tiyang ingon, nasa ingon siya nga neto, isa ingon. So, unsao na lang na. Burag si Bishop, burag, where there seems to be no way, God will make a way. Bishop Rod will make a way. Pero unsa nahita mo sa bukid karon tanan, guwapo ang kalsada. Kaya naman, wala pa nagdepende unsay circumstance, unsay sitwasyon, sa location, or panahon. We can make a way where there seems to be no way. Munang kung magsangyaw mo, magwali mo, walay dapat makapugong sa inyo. You become unstoppable. The only thing can stop you, ikaw rapod. Nagdepende sa imong commitment. Nagdepende. Unsang klaseng heart ang imong gihatag diha sa Ginoo. Kung tunga-tunga lang imong heart ang imong gihatag sa Ginoo, ayo, I don't think so maka-accomplish kag dagkong butang. Dagha makakita din sa balay, even sa bukid. Ingon sila, unsa kay sikreto ni Bishop? Unsa iyang secret of success? I don't think so sa imong ha. Kung unsa imong giunahuna sa ako. Daghang naguna ni Bishop Rod. Gani ako'y pinaka-ulahina nga pastor diri sa Davao. Daghang naguna. But ang mingon ko, ang God's amazing grace, ang Ginoo nag-sustain sa iyang ubos nga alagad, tungod kaya nga akong kasing-kasing, wala na usab, gikan sa pagsugod, ug hangtod karon. Naga-fight ko a good fight of faith. Paliwala sa kalisdanan ug pagsulay. Mi-endure ko, even sa kawalan-on. Og niabot ang akong one day. Ako mayon sa imo ha, ang Dios nga akong gilagaran, the same God nga nagpili og nagtawag kanimo. And salamat og dalay gyud ang Dios. Muingon man ka bangutan na magkaunsay secret ni Bishop Rod. Ako mayon sa inyo ha. Kung nangutan na mo, they are looking for some secret program or some hidden mystery, my response is simple. Give up everything or give up every idea of quitting. I-give up ni mo ang tanang idea nga mo give up ka. Iman ang buhaton dapat karon. Ang ako na ay Holy Spirit nga mo sustain, ug naay kamot sa Dios nga nag-orchestrate. Kung iya kong gipili, gitawag, siya nga nagsugod, siya mo tapos ni ini. And salamat og dalay gyud ang Dios. Nga ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, the same God ang giserve sa tanang Sitihimians. Dalay gun ang Dios. Ato makita, it's always too soon to quit. Daghang mga tao, dali na kayo sa ilaha ang pagtalikod. But ako mingon, there is a price for running faster, jumping higher, and being better than the competition.
Ang beauty din himaone. Nagi price sa atong tawag. Kusugbang kamudagan, hinay man kamudagan. But kung ikaw na ay Ginoo, na ay Dios nga naga-orchestrate sa imong kinabuhi, ako mingon sa imo ha. Mudaog jud ka. Nini nga competition. Mudaog ka, nini nga lumba. Nalaygon ang Dios. Amen. Champion force themselves to do what they don't like. Ang mga champion mupadayon sa pagbuhat sa mga butang nga dili nila gusto. To do what must be done in the heat of competition. Realidad ni sa atong kinabuhi. Unsa daw? Champions force themselves to do what they don't like. To do what must be done in the heat of competition. Daghan man imong champion hindi sa gusto sa ilang training. Kaya ang part sa training, equipping, hard yun siya, tough yun siya. Mubuhat siya sa dili niya gustong buhaton. Ba't kikinahanglan niyang buhaton tungod kay naasa igiapilan ng competition. Wala man ta nakipag-compete sa ubang Kristohanon. But ako mingon sa imuha, ikaw ug ako, we are in the competition. Niapil ta ning lumba sa dagan sa kinabuhi. Lumba sa dagan sa kinabuhi nga wala nagunahuna nga mo give up, mo stop, o mo surrender. Tungod kay nga naman, ang focus sa atong pagtanaw ni ining klase nga pagpangalagad, Jesus is the author and the finisher of our faith. Kung ang atong Ginoo mi-endure sa iyang tough times, siya karon nagpaabot ka nato nga moabot sa dag-anan. Then siya nag-prepare og crown reward para kanimo ug para kanako. Dalaygon ang Dios sa langit. Amen. Adunay story sa ni Evangelist Dr. Creswell na si duha ka guwapo kay nga mga gitawag beautiful bear dogs in his backyard. Na si duha kay ro. One day, a little Boston bulldog came snorting and shuffling down the alley. He crawled under the fence and ato nakita yun siya, the evangelist knew there was going to be one big fight. Na ay duha ka iro ning si Chris, no, si Dr. Chris. Naa siya ang vineyard yun, naa siya ang palibot. Kinipong silingan, naa siya iro nito, nga gitawag na si bulldog nga gamay. Ang gibuhat ni bulldog, provoking kayo, magsisya panghagit ba, si aw, tapos musulod dito sa iyang kural. So, siya nahitabo. Gi-allow niya ang nature sa iro nga mag-away ba? Wala niya gitago ang iyang duha ka iro. Tapos, mu-attack mang itong bulldog. So, ang bulldog kulatado sa duha ka iro. Dagko gong idong iro. Ang bulldog mudagan. Uli. The next day, the same time, mubalik tong bulldog. Magsigi siya aw-aw, sisag tahol sa iwas. Tapos musulod dito sa fence. Mag-away na po sila itong duha ka bulldog. Human nga after 30 minutes o gitaw ball fight, grabe yun. Ikisikisi na ang bulldog nga gamay. Pag di na niya mo kaya, mudagan siya. Abot sa gawas dito, iyang tilap-tilapan ang iyang mga samad. But kini nga bulldog, wala ni stop. Atong makita, the next day, at the same time, the little bulldog came sorting down the alley. He held high, snorting and pawing the ground. He crawled under the fence and went after those two bird dogs one more time. Atong makita, natingala si Chris. Every morning, mukatuugag sarili, unsang klaseng mentalidad sa little bulldog. Day after day, at the same time, that little bulldog came down the alley, snorting and crawling under the fence and went to war with those two bigger, more powerful bulldogs. He was fearless. He was persistent. He would not give up. Listen to this. After 2 weeks, those bird dogs run into the basement, winning and hiding when they heard that little bulldog snorting down the alley. The little bulldog, ato makita, usayahado, shagit siya, muaw-aw siya, held high. Kaya nga naman, nahimo siyang champion
of the canis. Why? Unsay rason nahimo sang champion? Unsay rason nga midaga na ang duha ka mas dagko nga bulldog? Og mi hide na dito sa basement. Ato makita unsa ang kalainan? Ato makita why he was just too tough to quit? He was the last one standing? Og mo na gitawag, that's perseverance. Ni barog siya nga ligon, even na yung kalawan, dagko kay siya. Na siya'y fighting spirit, even gamay siya, but in the end, naka-realize ang mga bulldog, ang duha ka kalaban nga bulldog, dili nato ni kayahon. Pero makita ni mo unsang klaseng naa siya, nga attitude, he was fearless. Wala sa ikaw kahadlok, bisan dagko yung kalaban. Unsa pa? He was persistent. Nag-persist siya. Nag-pursigi siya. Ayang unahon na, kaya na ako ni. Mudako na ako one day. Ato makita. Nga nun himo siyang champion. Tungod kay naas siya niya ng klaseng spirit. He wasn't the biggest. Dili siyang dako. He wasn't the best. But he was the winner. Dili siya dako. Dili siya pinaka-the best. But nahimo siyang winner. And listen to this. Dapat matsabta nato kung ikaw mahimong last one standing or last man standing. Kung sa'yo mong buhaton, staying at it, if you reach the end of your rope, tie a knot in it and hang on. Muabot man ka sa imong peak, muabot man ka sa imong one day, dapat dihili ka mubulag. Muabot man ka sa imong daganan, dapat dili ka mulurang. Mupabilin ka nga ligoon, mubarog, kay na kay one day. Amen! And listen to this. Many of life's failure are individuals who did not realize how close they were to success when they give up. Kita niyo ng picture diha, makita sa Facebook diba, nanay nagdig ng mga treasure hunter diba? Ng mga treasure hunter to nagdig sila ng mga diamonds diba? Maybe nakakita ka ni. Then matingala ka na uban, wa sila kabalo, they are very close to the item or to the object, ni-give up sila. Wa naman, wa man nila hutay. Kantong nimpuli, na persistent, mo hindi nakakuha. Lahat ko masabta ninyo ni. Many of life's failures are individuals who did not realize how close they were to success when they give up. Usay sa itong pagpangalagad, wa ka kabaluba nga, tingala ka, grabe na kayo nga intensity ang imuhang agian. Gi-allow lang sa Ginoo, kung di lang ka mo give up, dool na dahil ka sa daganan. Realidad ni. Kaso lang, wala pa, layo pag hindi kaayo, atras na. And salamat, og dalaygo ng Diyos. Hallelujah! Kitang tanan, everyone wants success. Tanang tao gusto og kalampusan. Most people spent countless days and years dreaming about success. People talk about it, write about it, visualize it, and go to endless seminars to hear more about it. But listen, but until you make up your mind to persevere, to endure to the end, to be the last person standing, when the boxing match ends, a successful life will elude you to the last breath you breath. Realidad ni Ixon, daghan mang mga tao gusto og kalampusan. Daghan mga tao nga nagdamgo nga moabot ang ilang one day na sila mahimong successful. Mao man ni ang ilang hisgutan, ila man ning isulat, ila man ning i-visualize. Moapil ka mang daghan kayong seminar or conferences kay mo na ginabuhat sa uban. But kung dili nimo usbon ang imong panghunahuna, nga ang pagpersever, ang paglahutay hangtod sa katapusan, nga mahimo kang bisag kitawag the last man standing. Kung aduna may mga kitawag nato ang mga challenges in life, kung dili nimo i-make up ang imong unahuna nga mubarog ka nga ligon hangtod sa katapusan, dili gyud mo abot ang imong one day. Perseverance begins with perspiration. Perseverance is sustained by purpose. And perseverance means it's always too soon to quit. Dalaygon ang Dios nga diin nag-allow ka nato na yung mga
testimony after testimony. Aron ikaw ako ma-encourage nga mulahutay sa imong tawag. Mulahutay sa pagpangalagad. I'm a living testimony kung unsang klaseng top times ang giagian. Even until now. And I hope nga mahimong blessing para kaninyo. Nga ang pagpangalagad, barug lang nga lig-on, salig lang sa Ginoo, gunit lang sa kamot sa Ginoo. Salig lang sa Holy Spirit nga may muhatag og direction mo giya kanimo. Ako miingon, kining tanang butang nga akong giagian, kini mga nahitabo sa akong kinabuhi, ako miingon, to God be the glory. Gigamit ni nga life, kay kaisa ra ko moagi. Dili na ko mobalik ani nga life. Ug moingon ko kung naa may success nga akong na-experiensyahan tungod ni sa tabang sa balaan nga Espiritu. He's the center. Walay lain. Of course, our Lord Jesus Christ always nag-remind. Ug tabang ni, kay mao man ni ang gisaa ni Jesus sa ato ah. He will send us his counselor. Siya ang nagpadala ni ini. Kung ang imong life musalig lang sa Ginoo, musalig ka lang sa moving sa Holy Spirit, you'll not go wrong. Kung imong tumanon ang instruction unsay dapat buhaton to endure to the end. Ako mingon sa imo ha, na may mga kalisdanan o pagsulay. Mga sideshow distraction na. Part sa atong tawag. Part sa atong dapat lagpasan. And this morning, ako mingon sa inyo ha, all is well. Kung ang Ginoo na sa sentro sa atong kasing-kasing, unsa may atong agian, ako mingon sa inyo, all is well. To God be the glory. Mag-ampo ta. Dalaygon o mahigugmaon nga mahan. Salamat sa imong mga pulong today. Salamat sa strength. Salamat o Lord nga ikaw ang nag-orchestrate ngang imong ubos nga alagad mo barog nga lig-on taliwala sa mga kalisdanan o pagsulay. Taliwala sa mga giagian. Walay laing naghatag kusog kundi ikaw, Holy Spirit. Salamat Lord Jesus of your word. And salamat nga ikaw wala nag-give up sa imong ubos nga alaga. My prayer today sa tanan nga naa sa mga gita, sa mga location karon nga diin sila nagasimba. I pray for self-control sa tanang mga kalalakinan. I pray more strength, O God, to portray even sa tanan nga kababayenan or young people, Lord. Let your self-control, O God, may reign in their mind and in their hearts. I-keep ni mo ang imong mga anak from any harm. Continue, Lord, to speak to us. Continue, Lord, to give direction and continue to give guidance. We praise the Lord sa mga butang nga among giagian. Na dili ni accident ay part ni of our molding, of our shaping. Part ni nga mo grow me o mo mature. Salamat Holy Spirit that you are always there. Naka always nga mo'y nag-keep ka na mo from any harm. Salamat nga wala kami give up sa panahon nga nami kakulangon o kapakyasan o kalapasan. Salamat nga ang imong comforting spirit. Always nag-remind, keep up the good work. Keep the good fight of faith. Continue to go forth, not to give up, not to bow down to anything, but to hold high, because the Spirit of the Lord is in us. Father in heaven, we will conquer new territories. We will subdue, Lord, even the entire city of Davao, even Mindanao, even Visayas. Continue to use us. Continue, Lord, nga diin the spirit of a conqueror. We always magauna. We will become fearless, persistent of our calling. Mulahutay mi, wala mi kahadlok, Lord God, gumupadayon sa among tawag. Og padayon ka, nga magakip ka namo. Today, among gi-offer ang among kinabuhi diha kanimo. We offer our lives before you, O God. Nga din ikaw, O Diyos, mahimaya, mapasidunggan. Ikaw ang mapataas sa among mga kinabuhi. Gamita mi, to advance your kingdom,
that the kingdom of this world will become the kingdom of our God. Thank you, Lord, that your kingdom come and your will be done sa City Himians, even sa mga network churches and pastors. Thank you, God, that we will continually increase and multiply. We will subdue and we will dominate by the power of your Spirit. Usigarabaya sende. Padayon ta sa pag-intercede. Padayon ta sa pag-fight, a good fight of faith. As you pray in the Spirit. Urabaya sende, sikarabaya sende. Usigarabaya sende. Lord, I will cancel any arguments of the enemy. We cancel every idle words. Words of attack, we cancel them and we render them powerless. In the name of Jesus, we are the lion. You have designed us to conquer and to fight. We are the eagle to soar high above the storms. And we are the men, the real men. Ngayon gipili ang gitawag. We have the strength of an ox to fight a good fight of faith. Oh, Rabbi, yes, send it. Right now, Lord, empower us. Empower your people. Empower through the power of your Holy Spirit. Oh, Rabbi, yes, send it. Sika, Rabbi, yes, send it. Wala ka nang stop sa pag-train o pag-build o mga champion nowadays. Nagpadayon ka sa pag-shape ka na mo to become champion in the kingdom of God. We will fight till the end. We will persevere. We will endure to the end. Ooh, Rabbi Sunday. We blind all unclean spirit and demons. We pull down every stronghold and command every strong man to go into the abyss where they belong. Today, I declare the victory on the cross of Calvary. We are victorious. We are more than conquerors. We will overcome through the blood of the Lamb and by the word of our testimony. We will overcome. Hallelujah! We will overcome by the power of our God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. We will overcome. Hurrah by the Sunday. Satan, you are a defeated fool. Go into the abyss where you belong. As I release, Lord, as I declare, Lord, release your mighty warriors in the kingdom. To station in every street, in every corner, in every establishment. In the city of Davao. In the cities of Mindanao, in the provinces of Mindanao, even in Visayas, Lord, even in Visayas, even in Cebu province, even in Negros province, even in Negros Islands, oh God, in Dumaguete, in Dalhay, in Santander, even in Lapu-Lapu, in Mandaue, in Cebu, even in Consolacion, in Masak. Oh, Rabbi Yasende, even in the now, hallelujah. Even in Bohol Island, in Panglao, Tagbilaran, even in Carmen, in Luon, in Galape, even in Srebriones, in Bicao, oh, the rest of the municipality in Bohol Island, Lord, in Sambuanga, in Cagayan, even Lord in Butuan, in Prosperidad, in Los Arcos, in Malagusan, in Tagum, even in Panama City, even in Capalong, in Valencia. Oh, Rabbi Yasende. Lord, even in Arakan Valley, even in Marilog, even in Tambubong, even in Santa Cruz, hallelujah. Even in Malita, Tubalan, Malita, Poblacion. Even in Digos, oh God, in Bansalan. Even in Jensan, let the power and the anointing of the Holy Spirit be upon your people. Sa banal na minaw karon, they will be empowered and encouraged by
the power of your word to fight a good fight and fight. Lord, dalaygunga, di nika mangitaglaen. We will, Lord, buhaton nabo among kawan. We declare victory after victory. We will triumph by the power of your blood and by the word of our testimony. We will overcome. In Jesus' mighty name. And God's people say, amen and amen. Dalaygun ang Dios. Hallelujah. Hallelujah. Everyone wants success. Most people spend countless days and years dreaming about success. People talk about it, write about it, visualize it, and go to endless seminars to hear more about it. The Bible does not say, those who begin well shall be saved. It says, they who endure to the end shall be saved. The blessing from God is sure. The promised land is ready, but you have to go and obey God, and if necessary, fight for it. Keep obeying God in tithes and offering, and your success will sure to come. Let's all stand, prepare a tithes and offering, and give it back to God right now. In the world, so blessed, I can't contain it. So much you've got to give it away. Your love told me to leave now. You are more than enough for me. More than I could hope for. Favor on me. One day in the house of God is better than a thousand days in the world. So blessed, I can't contain it. So much that gotta give it away. Your love is something to live now. You are more than enough for me. So blessed, come on, wave your hands. Everybody. Come on, let's worship God. Alright, let's all raise our hands towards heaven. And let's all declare the sevenfold of blessing. One, two, three, go! I and my family will have an open heaven life. Blessing so great, I and my family can't contain. I and my family will have super abundant crops. I and my family are well guarded. I and my family will live in good health.
Nothing will be wasted in my life and in the life of my family. My life and my family are such a delight, and nations will call us blessed and prosperous. Most gracious Lord, we thank you for the power of your word, even the power of our seed, O God. We thank you for the provision and for the wisdom to invest for the advancement of your kingdom. Today, as I declare the priestly blessing, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you shalom. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Great wealth and favor of the Lord be yours. And God's people say, amen and amen. Shalom, people of God. Shalom. Sige na, tanaw na. Sa amin
Grabe ang yung experience. Grabe ang pag-pour out ni Lord. So, dito na po nagtatapos ang aking video. Huwag kalimutan mag-subscribe. At i-click nyo din ang aking notification bell para updated kayo sa aking video.